May adlaw sa tanan. Maghilot na po ko karon. Tara. May adlaw, ma'am. May hapon. May udto. May udto di ay. Unsay imong gipamati gani? Buan akong ubo niya akong tiil. Ngulol sige ngulngol. Ubo. Kailan magka-adlaw imong ubo? Nataas-taas na jud ni kay. Unsay imong ubo na plima wala? Wala. Dili mo gawas? Dili katulan jud kay akong tutunlan. Ginainuman mo tambal. Oh, nag-inom na koron og tambal, pero wala japon. Pila ka adlaw naman na? Semana na. Di pa kay dugay. Pero pag abot ni Ubo abot. unsa pilain? Kanilang akong tiil ngulngol permente. Ngulngol, wala magbanhod, wala mangalay, Banhod, pamoy-poy. laylay, puy-puy tanan. Grabe jud. O nilain? Wala na. Duha ra ka buok? Maura na akong gibati jud. Gamay kay duha ra man di. Ora jud na. Asa gani mong balay gani? Sa Kuan, Aurora Extension, Jimelina Street, Odaka Aurora San Miguel. Extension. Jimelina Street, Odaka San Miguel. Shout out sa taga Aurora Extension, no? Atong iloton si Madam kay naayo daw iyang amiga. Oo, dili na ayo si Karen. Nasa dito yung sakit niya? Kuan daw, kanang naaday bato sa matres. Oo ba? Nawala naman daw. Yung isa. Mutong giingnan mi niya. Nga panhion mi dire. Yan, atang kuan, tabangan si ma'am sa iyang problema. Sa iyang kasing-kasing nga ayan dughan di ay. Sakit daw niya ubo. Sakit ang tiil. Yan, shout out sa tanan ako mga subscribers. Yan, maghilot na po tamo. Tabangan na to tanan mo dool. Hindi mo dool. Katabang, hindi mo dool no. Pag mo dool, paling kamutan. Ang buong tambal siya, pero dili, wala lang siya, relief lang, hindi na siya tambal, bro. Para lang madala to niya mga tima na. Basta katong tamis. Karat, samot mo karat. Hindi to siya kay tapuan man na, cleansing man na siya. Wala cleansing, relo. Ang tanan mga bandi. Kaya mo na toilet on. Sa iyo mo kaya ako. Ano gid mo dyan? Namoy kuhan ka ni King. Wala ko yun mo. Kuhan dyan para sa inyo. Ganit tayo. Luyan sa ginuubusing ba? Hapon mo Puno ba yan? Pangayaw may kuhan. Yagi man ka sa wall. Wala lang may. Sus kay yung man si Manang Kari. Dili gito siya na ayo. Wala na. Kita ba niya na pag-live? Okay. Sige ba yan, jukog ka na sa Facebook. Nakatan ang mga live. Tulog ko ang hotoy. Grabe. Anak. Katang number mo. May number man. 09. Balik lang ko kuha ni Dana ni kan. Abot mo. Ang katay tayo. First time niyo mo ron re. Ano sa makalas na hilot? Search mo ang Eric Kilo sa Facebook. Mas madam lagi ka nagapasa dahil kag hapon gabi eh. Oh, higo.
bago tag sa dili, kita tanan, oto hapon gabi, bawal ko nagimasa, hapat dito ha. Kaya mapas mo tong lawas, ang tawag ka na niya, pas mo sa kusog ha. Kaya kita mo undag basa o basa-basa oto hapon gabi, ang hinding anak niya, ma'am, paralyze ha. Pero ino, na-paralyze do kay pamampot. Wapot yun na siyang paralyze kung di tamo undang ha. Ano na jud lab, di na jud. Ayun, do kay pamampot. Dito ka sa ta. Sige mo ay. Ano ka? Asmo sa kusog. Kani gitandog na pagmudo rin. So ini ha. Kani lusaya pag di nato ni tandogon mo dako. Kung mo ni mo danya mo kung ato sangay, tutas sa sahay ha. Mo ni sa singot uga singot na ha. Bilang na high blood, na diabetic. Anong mga blood ang tao tungod kay ano kung wala magtarog sa kular. Tuhan ako tatambal ako ng higla. Nagkanagay ko kitabangan kay blood. Undang tambal. Ang atong pangitaon tambal dili maintenance. Maong ito doon. Kung sa kisaligan na to, maintenance no. Maintenance. Oh, dili na sa tambal. Ang ludipin. Atong pangayoon tambal no. Ang maintenance di man na sa tambal. Ano man, wa pa makamuundang. Sige, kapuyan. Dapat muundang ta. Tinuod. Di ba? Kapuyan ako ko magsigit. Ay, niundang na jud ko kay naayo naman. So niundang na ka. Pero kay hantod kay tuig na wa maghapon. Tinanong ko So sa to ba di siya tambal. Kung tambal na siyang giinom nimo, naayo na ka. So mubalhin ta nga to pangitaon, maayo ta no. Una man lang kung isaligan ka to ha. Wa gilain. Wa gilain saligan na to. Gira. Sakit kamay no? ako magkusog. Sakit. Reklamo,